A few moments later. Tayo pa. Tayo pa. Masagdain na na. Tayo pa, wait. Sige, tayo pa na yung kuhan. Tayo pa ang kadila. Yan ka. Sige. Lord, at daw nanginigil mga pagkaon, ginag-iandam, naot, listening ka, atag, dapat po sa mga tabi na itong nag-iandam, nintanan, ngayon, Amen. Birthday! Happy birthday! Happy birthday! Sige na! Sige na, i-blow ng candle. I-blow ng candle. Sige na. Tayo pe. Tayo pa. Tayo pa.